Okay, may buntag na may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. May mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, nining atong tulumanon sa kahanginan, C on A, Catechesis on Air, ikaw lagi mong pagtuo. O ako lagi hapon kini inyong ubos nga alagan, inyong ubos nga katikista o higala sa kahanginan, si Father Edwin Academia Akap. Lahala, kumusta naman mo mga higala? Nang hinaot ko, yan na kamong tanan sa kapiskay panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sakit tiyan, apa na ginhawa pa. Kay may puruhan man manghigala nga wala naman tuod magsakit ang tiyan, wala na maubha, wala na pod maglabad ang ulo, pero wala na pod magino. Anyway, higala, joke na higala. No, kumusta naman? O naghinaot ko nga na kamong tanan sa kapiskay panglawas. Of course, ato pong timbayaon og mayong mudto ang atong talahuron nga obispo. Kumusta na no ang atong talahurong obispo? Ug ingon man usab ang ato ang mga kaigsuunan, ang atong mga kaigsuunan usab nga padayong nagsunod nining atong programa sa kahanginan sa YouTube, sa Facebook ug sa uban pa nga mga media platforms. Okay, no. Abi no ato di ay nga higot-hisgot ginagmay, padayon karon ang kalihukan usab sa atong mga kabatanunan, no, sa Katolikong simbahan. Daghan kay sila pinaagi usab sa ato nga commissioner sa youth na si Father Makiling, no, sa ilaha mga buluhaton. Ato day nga timbayaon usab og mayong mudto ang ato ang mga kabatanunan tibuok diocese, no. Kumusta na, no? Igi man usab si Father Bernard Makiling ang ato usab nga youth commissioner sa ato ang parokya, sa ato ang diocese. Ato pod nga timbayaon og mayong mudto of course ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez. Unya ako pa mga kaubanan sa kining Commission on Migrants and Itinerant People. Kumusta na ang atong mga kaubanan, no? Sila si Yoyong Mapili, si Eli Mapili, manusab si Felix, si Luz, ug nga manusab ang ako ang mga kaubanan gyud sa kining mga aduna da ito'y mga umaabot manghigala nga kalihukan, no? Karong ikaduhang Sabado sa Agosto, dunay seminar dinha sa may parokya sa Hunob, no? Dinha sa may may parokya sa Hunob. Ani dili ay parokya sa kining katedral karong August ikaduhang Sabado sa kining Agosto, no? Ang ato daing panawagan sa atong mga kaigsuunan nga mga naa dinha sa kining Cathedral Parish nga aduna di kita ikuan kanang seminar alang sa migrants, no, kining Commission on Migrants. Kuan nakatawo ang gikinahanglan pulo kay ang kanang maong pulo niya mao na maoy mo kuan moy mo pahatag og eco seminar sa ilahang tagsa-tagsa ka mga kapilya, no, muna, no. So muna nga atong awhagon na no nga atong pasalamatan si Monsignor Robert Bungguyan nga nihatag siya namo kahigayunan sa Commission on Migrants and Itinerant People nga makahatag kami og kanang seminar kabahin sa migrants. Amo dayong i-integrate sa amo ang seminar mga higala sa migrants ug itinerant people kining kabahin sa human trafficking, no? Balantayan kay kini mga higala kining human trafficking. Kini bitaw mga tao bitaw nga gigigikan sa probinsya unya gidala sa lakalain-laing parte sa Pilipinas aron patabahoon niya pag-abot didto daog-daogon ra, no, yan ano mga taking advantage bitaw sa kainosente usab sa ato mga kaigsuunan sa kining gitawag natong kabaryuhan, ni ana, no. Hala, no, may mudto na kanaton tanan ug ato pud ay nga karong pong September ikaduha gihapon nga kanang Sabado sa Setyembre adto na gid sa Hunob, no. Atong pasalamatan si Padre Boy Marino, yang kaubanan nga pari po din na si Father Buddy Marino, no, nga misugot po sila nga makahantag po tag seminar kabahin sa migrants and itinerant people. Kaon gihapon na siya, kabahin gihapon ka na sa kining i-appeal po nato atong ilakip sa atong mga topics nga pahibalo mao kining awareness kabahin ni ining human trafficking. Abi no, ari kita manghigala sa tuang nga CBCP News, Balitang Simbahan, diining kamuntuhon. Upat ka mga delegado nga magagikan sa Pilipinas ang napilian ni Pope Francis nga mao ang mo representa sa atong nasod karong moabot Oktubre alang sa usa ka sinodo, no. Ang maong sinodo sila mao si Archbishop Jose Advincula,
si Bishop Pablo Vergara, si Bishop Hubert Virgilio David, sa ning Bishop Virgilio David, ug ikamanusab si Bishop Hubert Milo Hubert Vergara. Oo, no? Ato na balik ko mga higala. Kaya na mura og nagjagol ang mga pangalan. No? Ang upat ka mga delegado, mao sila si Cardinal Jose Advencula, si Bishop Pablo Virgilio David, ikaduha si Bishop Milo Hubert Vergara. Ikatulo mahigala. Noon niya ang lay nga mo represent sa Pilipinas mao si Estela Padilla. No, kining mao nga sinudo mahigala, mao kini ang unang higayon nga ang panagtigom sa mga obispo gipatambong gyud usab ang mga laiko. No, si Sister Estela Padilla, no, usa siya ka laiko, ug gani ang mao nga laiko adunay katungod sa pagbutar. Ano? So mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino ari kita manghigala sa ato ang Saint of the Day, July 21. Abino sigundere sa atong listahan ang ato karong santo mao si Saint Lawrence of Brindisi. Saint Lawrence of Brindisi or San Lorenzo sa Brindisi. Abino kini si San Lorenzo sa Brindisi, nga tawo siya na atong 1559 ug namatay na atong 1679. Taga Naples, Italy kini si San Lorenzo sa Brindisi. Unya na membro kini siya sa Capuchin Franciscan Order. Unya usa kini siya kapari, naordinahan sa usa nga kapari. Unya sigon sa ato ang nahibawan, kini si San Lorenzo sa Brindisi, well-versed kini siya sa daghan kaayong mga pinulungan. No? Gitawag kini siya sa English og linguist. No? Linguist. No? Gani, kamao siyang Latin, kamao siyang Hebrew, kamao siya Greek, kamao siya og German, Bohemian ug French. No? Nya kombinasyon niya sa iyahang brilliance, sa iyang pagka-bright, o niya human compassion and administrative skill. Tungod niini, nahimo siyang elected siya as Minister General sa Capuchin. No? Ato paduna gini siya talento sa kalantips pangisip. Na responsible for great growth and geographical expansion of the order. Geographical expansion, buti pasabot nga, nagkadaghan ang mga lugar nga diin ilahang na serbisyohan. Wala lamang sa Italy o sa Europe, kung dili naabot po sila sa nagkalain lang lugar sa Asia o sa uban nga mga suok sa kalibutan. O niya, na-appointed pagani siya nga papal emissary and peacemaker. O niya, namatay kini si Father Lorenzo Brindisi, na anak pag-pronounce Lorenzo Brindisi. Anaon man napag-pronounce ato ang bundak-bundak pero mga foreigner nga mga sinultihan anaon ni sa pagbasa. San Lorenzo sa Brindisi. Namatay kini si San Lorenzo sa Brindisi niadtong 1619. Okay. Nahala, padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Abino ari na kita sa atong katekisis. Ato na tayo mga pangutana diri. Padre, sa may akong ikaalagad. Doon na tayo mga pangutana. Padre, nganong dili man magminyo ang paring Katoliko? Mga pangutana. Abay daw, kini manggod sa Mateo Kapitulo 19, versikulo 11 sa 19, 12, na kini na kanayon. Si Jesus mitubag, kining maong pagtulunan, dili alang sa tanan, kung dili alang lamang ni atong gitagaan ni ini, kay may nagkalain-laing mga katarungan nga nung dili maminyo ang ubang mga tao. May dili gyud makaminyo, kay natawo nga kapunang daan, ang uban po dili makaminyo, kay gikapnan sila sa mga tao, ug uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo pabuhata ni ining akong gitudlo. Sa ato pa, dili gid ay compulsory nga makaminyo ang tanan.
Doon na mo gumiingon mahigala nga og dili mamatay maminyo ang Dios. Nya kay naman pud ay mga tawo nga dili maminyo ngano man tungod dili maminyo tungod sa gingharian sa langit. Kaming mga pari ug mga madre. Oo niya Mateo 19 kapitulo 20 Mateo kapitulo 19 bersikulo 29 ug ang tanan nga mibiyag balay mga igsuon amahan inahan ug anak o mga uma tungod kanako makadawat og labaw pa sa usa ka gatos ka pilo ug hatagan pagyud siya kinabuhing dayon. Ang kinabuhing dayon mo ang kinabuhing dayon mo importante ani no para nako lang no. Nya sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto bersikulo 7 kapitulo 7 bersikulo 1 karon hisgutan nato kadtong mga butang nga mao'y gisulat nga inyong gisulat kanako maayo alang sa usa ka tawo nga dili magminyo. Kana yung dili magminyo pero di pud gay mahimog magdili magminyo ang tanan kay unsa pa man nato pagsanay. Unya sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto kapitulo 2 bersikulo 32 and 33 buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka ang lalaki nga dili minyo magtagad sa mga buhat sa Ginoo kay namo kay maayo man siya no kay maminyo siya sa pagpahimuot na kay maningkamot man siya kay maningkamot man siya pagpahimuot sa iyang asaya sa Ginoo. Apan ang tao nga minyo magkapuliki sa kalibutan ng mga butang kay buot man siyang makapahimuot sa iyahang pamilya. Yan no. Sa muna siya nga kana di ay magminyo kuno ta ang magkingkamot ang makapahimuot kita sa pamilya pero kung dili ka minyo magningkamot ka pag pahimuot sa Ginoo. Unya kining maong balaod sa simbahan nga dili magminyo ang mga pare na desisyonan kini ni adtong 4th century no didto sa Council of Elvira sa Espanya. Niya discipline, celibacy of friends. Okay, klaro? Abi no ari kita sa laing pangutana. Padahal nganong ang mga Katoliko mag-atubang man og imahe o larawan o estatwa kon magampo. Okay na no. Abi no, kining pangutanaha mga higala, muni natubag ni sa laing relihiyon. Ngano man, doon ang ko'y youth sa una, youth ba, sa manhuyod pa ko, taga manhuyod man lagi ko. Ingon, nakita may bindoy sa bindoy may nagkita. Yan, ingon siya nako. Pag primero ginamong kita, of course, nagtimbaya siya na father gya po iyang tawat nako. Pero, matud pa niya, niingon na siya nga, wala na kuno siya nibiya na kuno siya sa pagkakatoliko. So niingon ko nga amo ba siya kinaamang mo kuan ra mangyapon ng father pero kana lang yung mga Dios dili gimiana. O sa may Dios. Kay kala lagi kuno mga santos Dios lagi kuno na ingon niya na. Sige, dili naman ta maglalis ana. Pero naara ko ipangutana. Yan siya. Kung saan father ko kanang magampo mo nganong magpiyong-piyong man mo unsa may gihuna-huna na siya kuan man kanang ug mag-atubang mis bongbong nya dili mo mopiyong ang among makita bongbong ra gyud so muna nga magpiyong na lang mi aron amo ang i-imaginon ang Ginoo ato pa ibutang nila sa unang huna-huna nga nag-atubang sila sa Ginoo ano kung mo po na rason na mo, ngano nga nag-atubang po may mga santos, aron nga dili na may kinahanglang mupiyong sa mata. No, kamo, magpiyong na lang mo sa inyong mga mata, kaya wa mamoy makita, bongbong may inyong makita o mag-ampo mo, muna mupiyong mo sa inyong mga mata. Kaming mga Katoliko, di namin kinahanglang mupiyong, kinaama may makita, usahay mag-atubang may sa Santo Cristo, mag-atubang magampo mi sa Ginoo di namin kinahanglang mo piyong kay mag-atubang man mi sa Santo Cristo. So para namo ang among gisulti sa imahe, ang among gisulti para sa Ginoo
Pero ang among gisulti nga nangayo mi dili para sa imahe kun dili para sa Ginoo. Pero nagatubang mi sa Ginoo. Pananglitan magatubang pud mi sa mga santos. Actually nangayo mig panabang gikan sa mga santos muna nga magatubang mi sa mga santos. Pero dili gyud kanang santos kana bitong imahe estatwa may among istoryahan. Bisan nagatubang mi sa santos pero ang among gihuna-huna ang naa sa ang among gipangayuan gyud mao ang atuwa sa langit. So mao po mo di ba magpiyong man mo aron nga ibutang ninyo sa inyong huna-huna ang inyong gipangayuan og tabang ang Ginoo. Mao pud mi. O dili na mi kinahanglang magpiyong pas mata kay may makita man mi. Unya no. So niingon siya da. So ang reason di ay ngano nagpiyong sila ang mga laing relihiyon ug kitang mga Katoliko maura no aron nga og sa in English pa na putting ourselves in the presence of God. The same reason. Sa to pa dili data sayo. Ingon ta na no dili ta sayop ngano man kay wala man ta nagkunahuna nga ang katong giistoryahan kana gyung estatwa ang katong maghihapong gihimuan niya ng estatwa. So muna siya. Ingon dahil siya katong tagayos nga tagamanhuyon mura pug ni action siya tungok gamay. Murag ni action po siya tungok o gamay. At least nakasabot po siguro siya nga dili ang Katoliko dili angay kana bitaw dili angay ba nga ipasangin lang no nga nagsimba Dios kay wala man gid laing Dios nga gisimba. Actually usa ra jud ka Dios atong gisimba pero tulo ka persona. Kanang mga santos ato ra nang gipangayoan og tabang. Unya nganong magkatubang mata sa mga santos nga mga imahe tungod kay aron nga dili ra ta kinahanglan pang magpuyong-piyong. Tungod kay nakita naman nato ang atong gustong pangayuan. Unya kanang mga santos gibless na sa set aside na. Doon na mo ingon nga kanang nag-atubang mo anang santos anang kahuya ana kuno niya ang katungaan ng kahuya gisugnod na. Dili taw na kanang taw nga mga santos ano nga imahe ba may sa tuwa giblessingan na siya unsay pasabot og bless gilahi na sa to pa wala na siya connection sa ubang mga kahoy nga diin siya magagikan lahi na siya parehas gud og mga madre gi-consecrate na siya no kami mga pare no wala na may kuanang gitawag nato og connection sa ubang mga tao nga dili konsagrado. Kami konsagrado na may buti pasabot nga we are made for a purpose. Doon na gamit ang amo kanang gihimo na kami, gikonsagrahan na kami alang sa usa ka katuyuan. Okay? So nahinaot ko ha nga nakasabot mo gamay ug natubag ko nato ang inyong mga pangutana. Ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab manamilit usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga magkagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.